Nakurat ang Philippine Drug Enforcement Agency kung PDEA 11, National Bureau of Investigation o Philippine National Police Region 11 human makakumpiska og 300 grams ng marijuana powder ato sa simultaneous anti-illegal drug operation. Sumala sa PDEA, unang higayon kini nga nakakuha sila og marijuana powder dinhi sa Rehiyon 11. Ang marijuana powder, dali matunaw nga pwedeng isagol sa tubig ug imnon. Mas paspasab ang epekto niini sa lawas sa tawo kung itandi sa tradisyonal nga pinaugang dahon sa marijuana. For the information of the body, marijuana powder is edible and water soluble. So kung titingnan natin, napakahirap po pag itong marijuana bricks, marijuana powder will be bought by our drug personalities kasi pwede nang inumin. And with the, as compared to the effect of marijuana, regular marijuana plant, it takes 2 hours pa magkaroon ng epekto. However, when you say marijuana powder, more or less minutes lang meron ng effect yung drug sa katawan ng tao. So, ganun na po ka-upgrade at innovative yung ating mga drug personalities. And we're trying to do our best to stop the proliferation of illegal drugs, especially in our region. Lakip sa nakumpiska atol sa sagunsun nga anti-illegal drug operation sa Davao City ug Digo City nitong Hulyo 24 hangtod Hulyo 26 ning tuiga ang 48 kilos kon 50 ka mga bricks sa pinaugang dahon sa marijuana ingon man mga drug paraphernalia gikan sa 5 ka mga suspect. Diin upat kanila ang gikan sa Davao City ug usa ang gikan sa Digos. Balor 6 million pesos ang kantidad sa nasignit nga illegal drugs. Sa imbestigasyon sa PDEA, magkaila ang mga suspect ug pila kanila gingong miyembro sa usa ka grupo. Ang uban sab kanila nagapamaligyara og droga sa nagkadaiyang lugar sa Region 11. Subay sa casing og surveillance sa PDEA 11, tuig 2020 pa nagsugod og pamaligya ang mga suspect. Sa nakuhang impormasyon sa PDEA gikan sa mga suspect nagikan sa Luzon, particular sa Cordillera, ang supply og ipadala ngadto kanila gamit ang mga sakyanan ug uban pa nga courier service. Kabataan ang target nga mabarigyaan ini. Based on the packing, hindi tayo familiar dito because although as based on the account of our chemist, our evidence custodian, ang nakikita natin dried marijuana compressed through hydraulic process. So based on the confiscation, karamihan nito are coming from the northern part of the country. So based on our confiscation, wala pa tayong nakikitang marijuana warehouse in Davao region or in Mindanao. Matud sa PDEA nga mas dali nga ma-deliver o mapadala ngadto sa mga supplier ang mga marijuana gikan sa warehouse kung naka-bricks. Compact magud siya and easier siya na ma-ship or mapadala, ma-conceal specifically kung if you try to deliver that in any areas in the country. And there is what we call as marijuana warehouse in some areas of the country. Ginag-dry, ginag-process as well as ginag-compact nila through hydraulic process. So easier ang transportation, easier ang delivery of illegal drugs anywhere in the country. Nabalaka ang PDEA sa kadaghan sa illegal drugs nga ilang nakumpiska ug naningkabot gihapon ang ahensya nga mapakgang ang pagkuyanap sa illegal nga droga. Eugene Hinutan, Newsline Philippines Davao Region. Stay safe.